Ay, boy! Natulog naman ka, oy! Asa, imuhan yung bugas? Si Bayramon mga idol nakainom nagtiki-tiki. Murag medyo goods na ni siya. Kay ang iyang tinanawan medyo nalibat na. Bye, Mon! Ato, oh. Asa man ibutang dito lasan eh. Ha, kababiyaan mo. Ang hinatag na kong bugas nga pinaskuhan, ako na lang gitaguan. Kay sa tanaw na ko, dihara ni kutob sa dalan. Unya, mapalit pa kuno siya tiki-tiki. Kay daghan pa kuno iyang money. Merry Christmas. Merry Christmas, Baymon. Na mga idol, Merry Christmas mga idol. Mga idol, Merry Christmas. Mga idol! Oh. Okay, beso ba yun? Okay, yun. Sama si Diyos si Cristo. Okay, kaya mga Oo. Dili masabot ang sinultihan ni Bayramon mga idol. Kay kaliwat man ni siya gapon. Unya, na ako'y namatikda niya. Basa kayong karsonis ba? Kamayra, kausar mo ka nang iisim mong porol, Bay, no? Ha? Kausar ka nang iisim mong porol. Ikaw, Ah, kamayra na eh. Ha, kamayra man. Kamayra man, idol. ikaw ba yan? Oh, kamayra man. Wala siya kaihi kayo. Wino, no? Ah, wow, kaihi gamay. Kamayra ba eh? Tagas. Ay, sutir ko rin buto ba eh? Oo, Sila, no? Bay, o isa le bay, o isa le bay. Ha? Isa ba? Inasal? Oh. Oy. Karo kung magparty. Naaron. Nangitag inasal si Bayramon mga idol. Sa tanaw na ko, plano niya isumsum. O karon mga idol, gipalitan na ko kulapos Bayramon. Kay lami palagi ko no iinom. Oy, naghinuktok man hinuon. Oy, Manoy Chris TV, wala na nakasabot si Gibatis Bayramon. Oy, murag na igo na jud na sa panya Manoy Chris TV. Sakto na jud ni kaayo sa karga ing kupisot. Unya si Bayramon ni kalit og singal, plano pa siguro mo kanta sa bidyokihan. Oy hala, si Bayramon mura mag-iro nag-uwang. Murag nakakita og impakto sa kalibunan. Ni kanta man to siya ing kupisot, mao gito iyang tingog. Ning tungura mga idol, ni samot nagkalipong si Bayramon. Ang iyang kulapong giinom na astila na in taon. Ug karon kining igsuon sa kong asawa, nga puwerteng buutan na, giduol in taon siya. Naahintaw malasakit sa iya haba. Manoy Chris TV, hatod na lang na si Bayramon. Mao gini plano na kululubot yo. Paulion na lang nako ni og sayo. Oy Manoy Chris TV, paulian na si Bayramon kay para makatulog na. Sayo pa ba yan na magtagay ogma? Ako na ning ipahatod sa Bayramon mga idol. Ang bugas ako na ning ihatag parang naasay malungag in taon. Oh, yatod ka. Sige. Pugusa bugas, bay. Unya karon sa motor amo na ni si Bayramon pasakyon. Kaksa, bay, ang bugas ni mo. Ang bugas. Ay, pabuwag ng bugas, bay. Naingog Superman sa Bayramon mga idol kanang naigo sa tirador. Superman gyapon oy. Oy, Manoy Chris TV, naunsan man na si Bayramon. Oy, wala naman nagibilin para pauli. Siro-siro gid na iyahaing kupisot. Sugot ra manig ana sa karsada matulog. Ay, safety gitaw na niyo si Bayramon. Kay endangered species na raban na siya in town. Unya, nibulot na si Bayramon mga idol. Bahalag adto na sila magtapok sa libon. Nga ay.